This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. PRO 11, magpasakasab og kaso batok sa KOJC, human sa operasyon sa KOJC compound. Davao City Council, giawhag ang DILG nga imbestigahan ang kalapasan sa PNP sa ilang operasyon sa KOJC compound. Mutya ng Alabel 2024, gikoronahan na. Pipila ka Kapuso Stars, mas may paanyag sa aktibidad. Ito ang GMA Regional TV One Mindanao. Mayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog pinakahuling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Giawag sa Davao City Council ang DILG nga imbestigahan ug aksyonan ang giingong kalapasan sa PNP atol sa ilang operasyon sulod sa KOJC compound sa Davao City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, kaganihang buntag giaprubahan sa Davao City Council ang usa ka resolusyon nga nag-awhag sa Department of Interior and Local Government nga aksyonan ug imbestigahan ang gihimo nga matud pa kalapasan sa mga pulis sa ilahang gihimo nga operasyon sulod sa KOJC compound. The resolution is approved. Usa ka resolusyon ang giaprubahan sa Davao City Council pinaagi ni Majority Floor Leader Councilor Jesus Susobrado Martes sa buntag. Sa maong resolusyon, giawhag ang Department of Interior and Local Government o DILG nga imbestigahan ug aksyonan ang giingong mga kalapasan sa PNP atol sa operasyon sa kapulisan sulod sa KOJC compound. Subay sa pagsilbi sa arrest warrant, batok ang Pastor Apollo Kibuloy sa pagpanguna ni Police Brigadier General Nicolas Torre III. Pipila na diha ang paglapas sa constitutional rights sa taga KOJC ug ang illegal nga pagsuot og PNP uniform sa mga sibilyan. Apandaan ang gibarugan ni General Torre nga nasubay daw sa balaod ang ilahang gipanghimo. Mutong itandi sa balaod nato existing laws, doon na gid sila mga kalapasan gibuhat, especially si General Torre. So I want a clear statement or position from our national government departments, especially DILG. Tarungon na ito ni. Kaya basin niyang mag-usap-usap na ningingan ni, may mo na siyang president ba? No? So, sa sunod na po, simbako pala yung naanapoy nga ng sitwasyon, pwede di ay, okay raman day, violate na to. Dili na daw kinahanglan ng deklarasyon o persona ng grata, batok kang General Torre. Kay sigon ni Susobrado, ang persona ng grata, usa lamang ka deklarasyon. Persona ng grata, you're just making a position or statement na you're ungrateful and you're not welcome here. Wala mo gingipon na. Apan taliwala sa politika, malaumon gihapon si Susobrado nga tubagon og aksyonan kini sa DILG. I'm still optimistic. That's why I passed that resolution because I have high hopes na they will not ignore this. Wala pa'y tubag ang DILG ug si General Torre kalabot niini. Samtang giawhag sab di Konsehal Bons Militar ang publiko nga mamahimong responsable sa paggamit sa social media ug dili magpakatag og sayop nga impormasyon o di bakaha unverified information. Sama na lang daw sa mikatag nga sayop nga impormasyon nga nag-lockdown ang Davao City. Ang resulta, daghang turista ug investors ang nag-cancel sa ilahang mga flights ug mga bookings. That privilege speech will urge everyone to be more cautious sa ilahang mga ginapost. No? Same sa any other journalist and think before they click yun, ang ilang permitting kinakitsulti. Okay, makakos ginig confusions. Mihatag sabog komento si Councilor Susobrado kalabot sa media harassment. Pipila sa mga magsisibya ang mipasaka og reklamo tungod sa nahitabog pang pangharas. As per coverage is concerned, Davao Media has been doing its best to exhaust all information available from Attorney Torion of KOJC and from the PNP
PNP side, Davao Media presented both sides of the story. However, as the days goes by, habang tumatagal yung coverage ay mas lalong nagiging subject yung media sa napakaraming media attack. It came to a point that on August 26, we went to Buhangin Police to report the harassment which we experienced, I personally experienced, together with 8 other journalists. The role of the media is first, before we publish, we verify the credibility of the source and the credibility of the information. Our newsrooms are always accountable to the reports we publish. We get a copy of that, maybe we can also take a look into it and perhaps come up with an action if necessary on that matter. Atol sa media coverage sa nahitabo sulod sa KOJC. Sara, sa gihatag nga impormasyon sa ato karon lang karong hapon sa GMA Regional TV, gimando sa korte ang pagbalhin kang Pastor Apollo Kibuloy ug Crescente, Canada sa New Quezon City Jail sa Payatas Road, Bagong Silangan, Quezon City gikan sa PNP Custodial Center. Samtang gipabalhin sa Quezon City Jail Female Dormitory sa Camp Karingal, Maginhawa, Diliman, Quezon City ang laing 3 ka babaeng akusado. 8:30 a.m. sa September 13 ang arraignment o pre-trial pinaagi lamang sa usa ka video conference hearing. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban. Human sa nahitabong budget hearing sa Kongreso niadtong katapusan sa Agosto, labot sa 2025 budget proposal sa Office of the Vice President. Mihatag og pagpaklaro si Vice President Sara Duterte kung anong nakadesisyon siya nga dili na depensahan ngadto sa Kongreso ang budget sa iyang opisina. Dugang sa bise, duha lang matud pa katao ang naggunit sa budget sa Pilipinas. Ano ang report ni Orgel, relator? Sa video interview nagipagula sa Office of the Vice President, dinhi gipasabot ni Vice President Sara Duterte ang iyang mga rason kung anong wala siya nagatubag sa mga pangutana ato sa gipahigayon nga budget hearing sa Kongreso alang sa budget proposal sa iyang opisina sa 2025. Sa komento nga nag-asal Bratinella ang bise ato sa pag-atubang sa mga kongresista, giklaro niya nga anad siya nga motubag sa mga pangutana. Gani bisan ambush interview pa na sa media. Sa palagay ko, hindi lang sanay ang iilan na mga miyembro ng House of Representatives na hindi nila makuha yung gusto nila at gusto nilang marinig na sagot. At hindi sanay yung mga iilan na mga representatives natin na sinasagot sila sa kanilang mga patutsada. Hinoon, salig si VP Sara nga dunay gahom ang Kongreso nga kuti-kutihon ang budget sa matag ahensya sa gobyerno. Giila matud pa kini sa bise, buta nga mitambong gayud siya sa Senate ug House of Representatives nga hearing. Dahil nagpresenta tayo ng budget. Ang ginawa ko lang ay sinabi ko i-forgo namin yung question and answer na parte ng budget hearing. Mahinungdanon matud pa alang kay VP Sara nga mahibalaan sa katawahang Pilipino ang budget proposal sa OVP. Busa, gi-publish nila sa website ug social media platform sa OVP ang ilang budget proposal aron masabtan matud pa sa mga Pilipino kung asa maadto ang ilang budget proposal. Apan unsa ba ang hinungdan nganong gipasalig na sa OVP ngadto sa Kongreso ang desisyon sa 2025 budget proposal? Unang-una dahil nakikita namin na ginagamit siya ng ibang mga miyembro, iilan na mga miyembro ng Kongreso para umatake sa akin dahil hindi kami magkasama sa politika. At pangalawa, kasi ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng 2 tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldico at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Ginakuhaan pa og pahayag sa GMA Regional TV sila Congressman Ko o Congressman Romualdez labot ni ini.
Ako si Argel Relator para sa One Mindanao. Gipangtanggal sa task group demolition ang mga hump ug uban pang illegal structure atol sa ilang operasyon sa Barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Pagtanggal sa mga barikada palibot sa mga entrada sa mga tunghaan sa syudad gitun-an sab. Aning report. Gipangpungkag sa mga personahe sa task group demolition sa Cagayan de Oro City ang pipila ka mga hump nga anaa sa kadalanan nga nakaperwisyo matod pa sa mga motorista nga gaagi sa lugar. Nakipsab sa giaksyonan ang mga gireklamong illegal structures sa maong barangay. Ang operasyon pinasikad gyapon sa nagpadayong operasyon nga ginahimo sa TG Demolition Team sa mga obstruction sa kadalanan subay sa memorandum gikan sa DILG. Sigon sa TG Demolition Team nga nagsumikad og ilang operasyon, pinaagi na sab sa hangyo sa chairman sa Barangay Kanituan. Nay mga balay-balay gyapon, especially katong naka-encroach na sa atong mga sidewalk, no, katong mga illegal nga mga extensions, of course kanang continuing sa mga sidewalk vendor o any obstruction lagi. Samtang ginatun-an karon sa TG Demolition Group ang pagtanggal sa mga barikada nga makita sa syudad, labi na sa mga lugar kung asa anaa ang mga tunghaan. Matod ni Resma, naisgutan na sab kini sa Regional Peace and Order Council ang pagwagtang sa mga barikada ingon man mga hump sa mga pampublikong kadalanan. Migawa sa ilang pagtuon nga among mga babag sa dalan o sasab sa mga nahimong rason nganong adunay aksidente nga gakahitabo sa kadalanan. Ma-consider man gud siya nga road hazard, no? Kay of course especially sa kaning mga highway, ang ato manggong kuan karon is more on signages na lang. Kanang mga barricades ato nanay kuan ang DILG ana nga ipang remove na siya, part of the road clearing operations. Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV One Mindanao. Ginatunan na sa Police Regional Office 11 ang mga kasong ipasaka batok sa Kingdom of Jesus Christ human ang ilang sobra duha ka semanang operasyon sa KOJC compound sa Davao City. Atong sa ng detalye niini sa report ni Argel Relator live. Argel. Sara andam sa matud pang PRO 11 nga atubangon ang mga kasong ipasang at sa KOJC batok sa PNP. Human sa 16-day nga operasyon sulod sa KOJC compound sa Davao City, high moral matud pa ang Police Regional Office 11 tungod sa ginalantaw nila nga dakong accomplishment nga gikustodiya na sa PNP si Pastor Apollo Kibuloy ug laing upat pa ka akusado. Nakabalik na sab sa ilang mother units ang mga pulis nga gikan sa laing rehiyon human sa ilang deployment sa KOJC compound. Anda matud pa ang PRO 11 sa pag-atubang o galing gikinahanglan sila sa korte sa pagtaral sa mga kaso ni Kibuloy ug ubang co-accused. Well, ang magiging role ng PRO 11 na kung kailangan maging witness dun sa gumugulong na proseso sa pagharap nila sa kaso ay willing naman na mag-testify. Adlawng Lunes, diha na pagawas og kamanduan ang korte sa Quezon City nga ibalhin na sila Kibuloy ug ubang co-accused gikan sa PNP Custodial Center ngadto na sa Quezon City Jail. Atubangon sa matud pa sa PRO 11 ang bisan unsa man nga kaso nga ipasang-at sa KOJC batok sa mga police personnel nga nalambigit sa operasyon. Ginatun-an sab sa PRO 11 ang mga kasong ipasang-at batok sa KOJC. Sa ngayon na pinag-aaralan na ng Regional Legal Office namin kung anong mga kaso ang pwede nating isampa against the KOJC. Samtang sa mga buot magpatabang nga papaulion ang ilang mga kabanay nga anaa sa sulod sa KOJC compound, anda matud pa mo assist kanila ang kapulisan. Kung gusto nila magpa-rescue ng family members or magpa-rescue ng anak nila, pwede naman silang dumulog sa amin sa Police Station or they can call 0998-598-7061. Sa ulahing update, nagipost sa Jose Maria College Foundation Incorporated sa ilang social media account,
magpabiling online ang ilang klase hangtod sa mahuman ang building assessment ug safety measures ug mahatagan og clearance sa Office of the City Building Official. Kini human sa giingong pagkalot sa PNP sa basement sa JMC ug doon na say nakitang mga parte nga ipangbuslutan ug ipangtapalan og bag-ong semento. Ang PRO 11 dili matud papasagdan ang mga nahimong danyos tungod sa ilang operasyon. Hindi naman namin yan babaliwalain. Of course, dadaan pa rin sa proper process bago natin i-compensate. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag ang KOJC kalabot niini. Sara una nang gibutyag ni DILG Secretary Benhur Abalos ng ilahan ang ginasubay sa karon aron mailhan ang mga personalidad nga doon na matudpay kay hibalo kung asa nagtago si Pastor Kibuloy sa posibleng pagpasangat og kasong obstruction of justice. Sara. Dagang salamat, Argil Relator. Upat ka magbanay ang gipahikling diyang nakasinati og pagbaha ang usa ka barangay sa Kiblawan, Davao del Sur, dala sa kusog nga pag-ulan. Pasado alas 7 kagabi, diyang ipahikling ang upat ka magbanay sa sitio Tulay, Barangay Poblasyon, Kiblawan, Davao del Sur. Humana sinati ang pagbaha. Sumala ni Jemar Pilletero, Operation in Charge sa Kiblawan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Aton sa pakikinabi sa GMA Super Radio Davao, nga mibunok ang ulan sa lugar, nga miresulta sa pagsaka sa level sa tubig sa sapa ug miabot sa mga panimalay. Inoon kaganinang buntag, nakabalik na sa mga panimalay ang mga apektadong pamilya uban mibalik sa normal ang level sa tubig sa sapa. Migawas na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area doon sa extreme northern Luzon samtang nahimo ng bagyo ang usa pa ka LPA sa gawas sa PAR. Ulahing nasiplatan ng LPA gawa sa PAR sa gilayong 675 kilometers north-northeast sa Itbayat, Batanes. Ana kini sa gilayong 2,320 kilometers sidlakan sa Eastern Visayas. Hinay kining naglihok padulong sa west-northwest. Posibleng pakusgon sa bagyo ang habagat samtang padayon kining nagaduol sa PAR. Busa, posible ang mga pag-ulan sa dakong bahin sa nasod. Samtang sa Mindanao, base sa datos sa Metro Weather, dakong bahin sa Mindanao ang posibleng ulanon sama sa northern portions sa Zamboanga Peninsula, Caraga, Davao Region ug Soxargen dala sa localized thunderstorms. Busa pahimangno mga kapuso nga magbantay gihapon sa mga posibleng pagbaha o landslide. Itayog og magnitude 5.2 nga linog ang Sarangani, Davao Occidental kaganinang buntag. Gipukaw sa magnitude 5.2 nga pagtayog ang mga residente sa Balut Island sa Sarangani, Davao Occidental alas 5:01 kaganinang buntag. Tectonic ang origin niini ug gana sa 83 kilometers ang gilawmon. Sumala sa Fivox, lauman ang aftershocks. Gani gisundan kini og magnitude 3.9 nga aftershock alas 5:38 sa buntag. Sumala sa MDR Remo Sarangani, intensity 1 lang ang ilang nabati sa lungsod ug wala say natala nga danyos sa pagtayog. Kapin 200 ka mga senior citizens sa Upol, Misamis Oriental ang nakabenepisyo sa libreng serbisyong medikal ug narehistro na sab sa PhilHealth. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Isip kabahin sa programa sa Upol Rural Health Unit ug Municipal Social Welfare and Development Office, ilang gitapok ang kapin 200 ka mga senior citizen aron haturan og serbisyong medikal. Nagpahigayon ang mga buhatan og profiling, lakip na pagpangbakuna sa mga senior citizens og anti-pneumonia vaccines. Gipangapod-apod sab kanila ang ilang mga bagong PhilHealth card. Sumala sa Upol MSWDO nga tumong nila nga daling mahatagan og serbisyong medikal panahon nga magsakit. Natanan niyang mga katawhan sa Upol adunay mga PhilHealth kay para sa ingon kung nandunay mga emerhensya sa labi na sa problemang panglawas tanan kana bitaw ang ilang hunahuna at peace ba because di na sila magproblema. Sumala sa Municipal Social Welfare Office sa Upol nga gihatagan nila og prioridad ang mga nagpuyo sa mga bukirong barangay sa Upol. Gipasalig sab nila nga mahimo na kining regular nga aktibidad sa ilang buhatan
aron hingpit nga maserbisyon ang tanang senior citizens sa ilang lugar. Napod tayo gipang konsidera like kana bitang emergency kanang immediate na gid nila needed ang ilang PhilHealth card. Pwede ra na mo siya gina-issuehan og katong certificate of financial capability and sila na mismo ang nag-adto dito sa kanang PhilHealth office. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Nagmabulukon ang Coronation Night sa Mutya ng Alabel 2024 sa Sarangani. Pipila ka kapuso artist nagpakiligsab sa maong aktibidad. Ani report. Napuno sa kasadya ang ipahigayong mutya ng Alabel 2024 Domingo sa gabi sa Municipal Grounds sa Alabel, Sarangani Province. Sa pagrampa sa 14 ka kandidata, kanya-kanyang syagitsab ang ilang supporters gikan sa nagkaniang barangay sa Alabel. Sa pagpaila-ila sa matag kandidata sa ilang kaugalingon, gipasigarbo niini ang mga produkto nga anaa sa ilang barangay, pinaagi sa ilang costumes. Ray Alonzo Pyrosis, Barangay Lago! Gikalipay usab sa mga nagtanaw ang pagpaila-ila sa usa sa nahimong host sa mutya ng Alabel, si Miss Universe Philippines 2019, Gazini Ganados. Sobrang ganda po ni Miss Gazini Ganados po. Guest performer sab ang Kapuso Sparkle artist nga si Christopher Martin. Mao nga human makarampa ang mga kandidata, giharanahan sab sila ni Christopher. Bisa ng audience, gikilig. Sa ulahi, gikoronahan isip mutya ng Alabel 2024 si Ray Alonzo Bailosis nga taga-barangay Ladol. So actually, I didn't expect to win, but I only hope for the best and I feel really ecstatic right now because I made all my supporters proud. Nagpasalamat sab si Kapuso Sparkle artist Christopher Martin sa init nga pagdawat kaniya isip guest sa ilang mutya ng Alabel 2024. Na-appreciate ko po kayong lahat and na-excite ulit ako makita kayo. Mainit talaga yung pagtanggap nila sa atin. So happy ako doon. Mahalin natin ang bawat isa para ang tagumpay at yung kasiyahan natin ay ating makamit sa ating celebration for Alabelians. Kauban si Gary Balantay sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sa pagpanguna sa Supreme Court, Department of Justice o Department of Interior and Local Government, gilusad ang Tri-City Justice Zone sa Region 10 kung asa lakip niini ang Cagayan de Oro City, Iligan City ug Uzami City. Pinaagi niini gilauman ang mas paspas kapag hatod og hustisya ug malikayan ang pagpangabuso sa mga kabatan-unan. Ano ang report? Adlawng Martes, gilusad ug opisyal nga giila isip Tri-City Justice Zone ang tulo ka mga syudad sa Northern Mindanao. Gipangunahan kini sa Supreme Court, Department of Justice o Department of Interior and Local Government. Ang tulo ka mga syudad mao ang Cagayan de Oro City, Iligan City sa Lanao del Norte ug Uzami City sa Misamis Occidental. Gipasalig sa tulo ka mga ehensya ang epesyente nga kooperasyon, komunikasyon ug koordinasyon uban ang mga local justice sector agencies. Nakapokus sab among Justice Zone nga pakigbisugan ang mga nagapanghitabong kaso sa online sexual abuse or exploitation of children sa rehiyon. Continuous skill development in cybercrime and higher digital forensics is necessary to keep up with the rapid evolution of technology as well as coordination with internet service providers and social media platforms to prevent and eradicate prevalence of child online abuse. On the part of the DOJ, we have sufficiently empowered the prosecutors to prosecute, to proactively ensure that cases brought into court are supported by prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Together with all our attached agencies and offices, adopted this transformative approach to realize our shared vision of delivering responsive and real-time justice services to our people. Among inisyatibo, gipasalamatan o gipaboran
sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City. We welcome the guidance of our country's judicial system so that the ILG on how the local government units from the city government down to the barangay LGU will be able to effectively protect the children in the city. Samtang atol sab sa panagtapok, formal sab nga gilusad ang National Justice Info System sa rehiyon nga nagtumong nga mas mapapaspas ang paglihok sa clearances, labi na katong adunay mga pending nga kaso sa korte. So mawawala na yung mga ganyang sistema natin. Ilang ahensya ang nag-i-issue ng clearance pero hindi kompleto ang record. Diba? With this NGIS system, everything will be in place. Kauban si Jaybert pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mas mahimong sadya ang Kasadian Festival 2024 sa Alabel, Sarangani karong gabi sa pagsalmot sa atong pipila ka Kapuso Stars. Makisadya sila si Yasser Marta, El Villanueva, Christian Bautista ug Isabel Ortega ato sa pa-concert sa kasadyaan nga kabahing gihapon sa pagsaulog sa 53rd Foundation Anniversary ug 23rd Kasadian Festival sa Alabel, Sarangani. Doon na sa mga papremyo nga nag-atang sa atong Kapuso fans. Busa tara na ug makisadya unyang alas 7 sa gabi sa Alabel Municipal Grounds. Kita-kits mga Kapuso. Samtang usa ka garahian sa Barangay Lamanan sa Kalinan District, Davao City ang naugdaw sa sunog kaganinang kadlawon. Pasado alas 4 sa kadlawon dihang nasunog ning garahian sa Purok 1A Barangay Lamanan, Kalinan District, Davao City. Sa impormasyon nga nakuha sa GMA Super Radio gikan sa Davao City Police Office, igo na lang nagpadabang sa otoridad ang tag-iya sa maong garahian nga dunay sand and gravel nga negosyo dihang miulbo ang sunog. Sa investigasyon sa kabomberuhan, nagsugod sa kusina sa garahian ang kalayo. Nadamay sabang usa ka truck nga ginagamit matud pa sa tag-iya sa pagkarga og mga bato. Sumala sa PNP o BFP, faulty wiring ang hinungdan sa sunog. Giba na ba na ang anaa sa 90,000 pesos ang nadanyos tungod sa insidente? Hinuon walay natalang samdan sa panghitabo. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisitaha ang among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamog sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV 1 Mindanao, tibok persa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.